Ato sa taon karon ang sitwasyon sa mga pantalan na nining pagdagsa sa mga pasahero. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, sama sa naanda na nagsugwak na gyud ang mga pasahero nga manguliay sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya niining Miyerkules Santo sa hapon. Pasulod pa lang sa ganghaan dinhi sa may Pier 1, mabantayan na ang build up sa mga sakyanan nga buot musud dinhi sa Passenger Terminal 1 alang kini sa mga maghatod sa ilang mga mahal sa kinabuhi o sa katong mga nagsakay og taxi o ubang public transport aron nga muhabol sa ilang tagsa-tagsa ka mga biyahe karong gabi. Sa mga ticketing offices, Bob, gipang plastada na nila ang mga karatulo nga ubay-ubay na gyud sa ilang mga trips ang fully booked karong gabi ug hangtod na ug mang adlaw. Ang mga shipping companies kasagaran kanila walay biyahe inig Biyernes Santo mao nga kutubra sa Huwebes Santo sa kadaghanan sa mga shipping companies ang schedules sa ilang mga trips. Dinhi sa mismong Passenger Terminal 1 mabantayan na gyud ang volume sa mga pasahero nga nag-apas sa ilang tagsa-tagsa ka mga biyahe karong gabi. Higpit ang seguridad nga gipatuman dinhi mismo sa terminal sa di pa gyud mo saka ang mga pasahero sa ilang tagsa-tagsa ka mga barko. Gi-require nga pangayuan ni sila sa kopya sa ilang confirmed nga mga boat tickets ingon man sa usa ka valid ID sa di pa ni sila hingpit nga pasudlon sa terminal. Pagsudsab sa terminal, doon na sa ilain nga security screening nga himuon pinaagi sa mga walk-through metal detectors ug sa X-ray scanner sa Cebu Ports Authority or masiguro gyud nga walay makalighot og mga kontrabando sa mga biyahero niining panahon sa ating sakay. Mopahimangno lang sabta sa mga pasahero nga kung mahimo mas maayo man gyud nga musayo og anhi sa terminal aron nga di sab sila mahasol sa ilang nga biyahe. Apan doon na si pahimangno ang Cebu Ports Authority nga di sab mahimo nga moari pod sa terminal kung layo-layo pagyud ang biyahe. Sama pa ng litbab kung inyo mabantayan doon ay mga pasahero nga sa gawas din sa terminal alas 9 pa karong gabi ang ilang biyahe mao nga as of this time wa pa gyud sila pasudla mismo sa Passenger Terminal 1 tungod kay gilimitahan man sab sa CPA ang gidaghanon sa mga pasahero nga musud sa pre-departure area tungod sa ubay-ubay na sab nga mga pasahero nga nagsugwak sa sulod. Ang magipasulod nila nini mga orasa katong dunay biyahe karong alas 6 ug alas 7 sa gabi sa lain-lain nga mga destinasyon. Sama pananglit ni mga may biyahe alas 9 ug alas 10 pa karong gabi wala pa ni sila pasudla mismo sa terminal ug ipapaabot lang dinhi sa gawas. Samtang mobalik ta dinhi sa gawas nga bahin sa Passenger Terminal 1 Superbob. Mao pay pag abot-abot ang indaghan sa mga pasahero kasagaran manggod sa mga biyahe kay alas 7 karong gabi sa lain-lain nga mga probinsya sa Visayas ug Mindanao. Naka-create na gyud siya og build up sa mga sakyanan sa gawas dinhi sa terminal mao nga taas-taas gyud ang linya sa mga sakyanan nga buot muhatod mo send off diri gyud mismo sa gangahaan lang gyud sa terminal gumikan kay uban sa mga pasahero do naman sab sila yung mga bagahe mga kinahanglan nga dinhi gyud sila mismo magpahatod gyud sa entrance mismo sa Passenger Terminal 1. Padayon ang hugot nga seguridad gipatuman sa mga otoridad dinhi ug gani nakamuntar na ang lain-lain nga mga assistance desk, malasakit help desk nga gimontar sa lain-lain nga mga ahensya sa gobyerno. Mao kana bab ang latest gikan dinhi sa Passenger Terminal 1 sa may Pier 1. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.